Yo everyone, maayong adlaw sa atong tanan. Labi na gyud sa mga taga Siquijor nga makita ani nga video, no? So karong adlaw, duna tay i-surprise nga usa ka nanay nga mag-celebrate sa iyang 81st birthday, si Nanay Pina. So si Nanay Pina gina-surprise sa iyang mga anak og usa ka car trunk surprise. So duna siya money bouquet, duna siya red wine ug duna siya cake. Pero ang atong buhaton, ato siyang i-prank. So ato siyang ingnon nga niabot ng iyang order nga ref. So since wala siya order nga ref, sigurado nga magkurat gyud siya. So atong atangan ang iyang reaction. Nay! Atong iyong gi-order nga ref, niabot na. Ref ba, ref? Ikaw, ngala nimo. Imo man ni si Pina Islet. Anay, ano? Obi ako. Nanay. Wala ka sa order? Ngala Bag-o. Jesus Maria Otsumil. Utsumil. Nanay. Tama, imo man ang ngalan oh. Padiniber. Wala ka sa order? Unsa ka nanay? Ay, wala ka sa order? Ay, kinsa ko kayo nanay? Ha? Tanawa ka sa laman. Resibo na yun. Tanawa. Tanawa sa akin. Dali. Tanawa kay buhangay ka, babayaran na to nila. Og maniwe atong iuli sa Larina. Pwede naman iuli. Tanawa nino, dayon papicture. Inay. Inay, naaman di ay kay kamay ka. Naaman ay kay Utanga naman, nanay! Utanga! Tama po na siya igakuha kwarta ng ganit karon. O, daghan ka na sa Og kwarta muangay, karon. og muangay ka, babayaran lamang ato. Oh, sige. Nanay, Sa laki sa may kaunti lang na di ay. nanay man daw. Ana, babayaran lang. Wala sa kung ay sa kung kung tinuod bal gawa sa babayaran na. Wala gyud ka ga order? Ha? Wala ka ga order? Wala ka ako ka Oh. Sa Larina. Larina. Oh. Limot-limot Gagmay, ha? Pino man oh, di magka magkabasa. Oh, Pino. Oh. Tanawa ko sa color, unsay color ilang rep din. color. Tanawa, tanawa laman usa abrihan eh. Og mo angay baka ana. Alalay, alalay. Oh, abriha. Ay, dili siya, dili siya. Ano abriha ini? Ana ana. Abriha na iduog pa iduog. Yab atras gaman ang sugpo. Ako mo na. Si nanay na paabriha. Oh, kana. Kana. Nanay. Happy birthday. Oh, mo na yung palit mo, bre. Ano ata? Oh, grabe ka. Grabe na tuan ni nanay. Mo na yung bulak, mo na ito, bre. Bulak, tanawa ng Bye, bulak. Kuya Jay. Unsa man na? Dito po sa probinsya. Ay, daghan daghan kayong pagkagol. Daghan kayong ha. Oh. Oh, picture isa sa nanay. Oh, dapoy cake. Oh. Oh. Wow na. Asa man 18, 89. Oh, na. Ah, na, 18. Dito yung ano, oh, dili cake. Di apoy. Oh, doktor na oh. Ah. Picture, Picture, picture. Nay, ungata na imong gikunita, nay. Power. Tindog sa akin, nay. Ari, nay, ari, nay, ari. Ari, tindog diri. Oh, alay, alay, alay. Ulap, ulap. Oh, ari. Kantar, ari. Masandig siya diya. Success, power. Oh. Picture, picture. Ana. Nay, kuha ng balon, nay. Ako na ng bulak. Ah. Ah. Ala, grabe ka dato ni nanay. Tapat, nanay, tapat, nanay. Tapat, nanay, ana. Ah. Atabang dito. 1, 2, 3. Oh, ana. Asus. Sige, salot nanay. Ay, bulak ka nanay. Ano? Ay, uy, lakay. Hilakay. Sa kalipay. Ihilak yan. Okay. So, Ah, sige, ay. diri sa tatama nun niyang mga alas 8. Oh, pa pagpas. Ah. So wala magkauli. Ah, nara. Dili man sila maka-greet personal. Kaya na lang may tanawa. White night. Ah. Ano lang ha? Tanawa na lang. Tanawa na eh. Happy birthday, nanay. Happy birthday, nanay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, nanay. Nanay Tina, mahal na mahal ka namin. Mahal ka ni Miguel. Andito si Miguel, oh. Mahal ka ni mahal ka ni Manny, mahal ka ni MJ, mahal ka ni Eliza, mahal na mahal ka namin. Kaya, love you, Nay. Napailain. Hi, Nay! Happy, happy birthday! I miss you and I love you. Ah, sa susunod, puhon, andyan na din ako, pupuntahan kita. Ayan, enjoy and palakas ka and manatiling beautiful. Ayan. I miss you, Nay. Love you. See you soon. Hi, Nay, maayong adlaw kanimo. Ala. Happy, happy birthday. Oh, Wish na Bisaya. tagaan ka kag taas na kinabuhi og piskay nga lawas. Isa na si MJ. Ah, Miguel. Hi! Sa gwapa, buutan, ugpis kay na ko nga nanay. Happy, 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 happy birthday, Isa na si Nay! Kwan. Kabal yun, Nay! Hi, Nanay Sinanda! Isa. Wala. Isa. Dinanin. Wala. Oh. Wish na ko nga sa mga karong adlaw. Oh. Happy, happy birthday sa among amazing, wonderful nanay. Oh. Prayer na ko kanunay sa Ginoo nay nga tagaan pa ka og taas ug kabaskog sa imong panglawas kanunay. Ah, grateful kaayo ko og tanan nga naa dira nay kay ikaw tong nanay nga kaduulan Sana na na. ug amping kanunay nanay. Happy happy birthday. I love you. I miss you. See you soon. Bye. Isang mapagpalang araw sa iyo, Nay. Si Salamat Manny. sa araw na ito, sa araw mo. Kayo bumabati ng happy, happy birthday sa iyo. Ramil. Lagi, maraming ko na bigyan ka pa ni Lord ng habang buhay. God bless you. I love you. Happy birthday, Mama. God bless you always so much more with health. Asas ko siya. Habang buhay. Lola, hello po. Happy birthday po at mag at more birthdays to come po. Love you po. Happy birthday po, Lola. Stay healthy and happy birthday po. Happy birthday po, Lola. Happy birthday. Miss Lynn Family, ay bumabati sa inyo, Lola, ng Happy, Happy Birthday! To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.